Mga hinungdan nga nung dili matubag ang imong mga pag-ampo. Noon ang mga Pinoy nga relihiyoso ta o gani ang atong nasudlang ang known nga only Christian nation sa Southeast Asia. So common na itong mga Pinoy ang pagkamainampuon. Pero ang problema, daghan sa atong mga pag-ampo ang wala tubaga tungod nga aning mga pipila ka mga hinungdan. Number 1, dili mao nga Dios ang atong giampuan. Ang Bible nag-ingon nga naay usa lamang ka Dios nga angay lamang ampuan o kini nga Dios naa lamang kini sa langit o kinahanglan nga diretso ang imong mga pag-ampo ngadto kaniya ug dili na moagi og mga lain pang agianan o larawan o tawo man kaha dinhi sa yuta. Ingon si David sa Psalm 115 verse 3 ngadto sa verse 4, apan ang among Dios anaa sa mga langit, gibuhat niya ang tanang nakahimuot kaniya. Verse 4, ang ilang mga Dios mao ang salapi ug bulawan binuhat sa mga kamot sa mga tao. Dinhi giklaro ni David nga ang tinuod nga Dios naa di ay sa langit ug ang Dios o dili tinuod nga Dios binuhat lang sa tao dinhi sa yuta ug dili angay ampuan. So kung nag-ampo ka nga nagatubang ka sa mga larawan sa mga Dios nga binuhat lang sa tao dinhi sa yuta, dili na pag-ampo ngadto sa tinuod nga Dios. Ang tinuod nga pag-ampo naa sa tinuod nga Dios ug dili moagi og larawan dinhi sa yuta, kun dili direct didto sa Dios nga naa sa langit. Mga atake ug mga pagkontra sa itong mga higala nga mga dili Katoliko nga balik-balik ug bitang walay kahumanan, dugay nang namatay ug dugay nang gitubag sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, apan kini ipugos gihapon nga ibalik-balik sa tumong ug tinguha nga daghang mga Katoliko nga mga ilad, ilabi na kadtong mga Katoliko ba nga mga inosente, kanang Katoliko ba nga kanang bitang walay kahibalo sa pagtuong Katolika. Mas dali manggod kaayo isumsuman ang mga pulong mahitungod sa ributog mga larawan kung kana ang ilahang ipaon ba kumbaga. So karon bisan pagdugay nga dugay na gitubag sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ato gyapon paningkamutan pagtubag pag-usab. Kay magsige na sila atake kita pod magsige pod tag gitawag og tubag. Mao man na ato ang trabaho, ang pagpasabot mahitungod sa ato ang gitawag og pagtuong Katolika. So una, ingon sa ato ang mga amigo nga kining ato ang gireaksyonan karon nga video, magpanila nga ang nasod Pilipinas o sa karelihiyoso og nailhan nga mao ang usa sa gitawag og Christian nation o bugtong Christian nation sa Southeast Asia. Og tinuod kana. Pero ang problema basig nakalimot sila anang ilahang gitawag og pamulong nga ang pagka-Kristiyano ni ining maong nasura dili tungod sa ila. Dili tungod sa mga fundamentalist groups, dili tungod sa mga sekta nga gawa sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang pagkahimong Kristiyano aning nasura kining nasod Pilipinas tungod kana sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ngano man, kay ang pagtuo miabot sa Pilipinas ni adtong Marso 16, 1521 nagidala ni Fernando de Magallanes ug ang pari nga ilang kauban si Padre Pedro Valderrama ug sila mismo ang nagdala sa pagtuong Kristiyano dinhi sa gitawag og Pilipinas. So from 16th century, kay pagmintag 16th century man gud 1501 hangtod sa gitawag og 1599 gitawag dala sa 16th century. Oh, so gikan atong 16th century hangtod karon dili na muubos og 500 ka tuig ang edad sa Kristyanismo ni ining maong nasura. Pero balikon nako, dili tungod aning mga migo nato nga gawa sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, kundi tungod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, tungod kay ang pagtuong Kristiyano, ang pagtuong mahitungod kang Kristo gibitbit sa mga Espanyol, gikan sa Espanya padulong dinhi sa gitawag og Pilipinas. Pero ang question, asa man agi ka ng pagtuuha nga gibitbit sa Espanya? Aw kanang sulti na San Pablo, di ba? Roma kapitulo 15 bersikulo 24, 26 ug 28 nga ingon pa niya, ako mo paingon dito sa Roma. And according sa kasaysayan, si San Pablo Katoliko. So mo na nga Katoliko ang miabot sa gitawag og Pilipinas tungod kay ang pagtuo sa Espanya Katoliko. Nga ilang nadawat sa magwawali nga Katoliko nga mao si San Pablo. So dili ikatingala nga kining maong nasura mulipang og budako. Ngano man kay gigiyahan man sa balaang espiritu. Pero tubagon nato sa diretso kining ato ang gireaksyonan karon nga video may tungod sa larawan kay mo man na ang ilahang sa point ni ining maong video nga ilahang gi-present sa social media. Again ha, kay ang tumong og tinguha aron pagpangilad sa mga dili Katoliko nga mga inosente aron ilang makuha
o madto o mamembro sa ilahang maong simbahan. So question, tinuod ba nga ang simbahang Katolika nagampo sa mga Diyos-Diyos? Sumala pa niya, sayop daw ang Diyos nga ato ang giampuan, kay ang tinuod nga Diyos naa sa langit. O mao man ni pagtuo sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana, ang Diyos naa sa langit. Mabitaw ang giingon sa katisismo, now this is the Catholic faith, we worship one God. Nagtuo lamang kitag usa lamang ka Dios. So buti pasabot kanang mga ribulto nga naa sulod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kasi sa atong mga kasimbahanan kanang ato ang mga house of worship. Kanang religious structure nato, kanang mga ribulto nga naa dinha dili na mga Dios. Og wa sab na tuuhi sa mga Katoliko nga ato ang Dios. Kay again, klaro ang gitudlo sa simbahang Katoliko. Now this is the Catholic faith. We worship one God. Wala tayong ingon nga, we worship many gods including the statues. So, diha pa lang nga makakna nga itong mga higala, nga mga dili Katoliko sa ilang presentation, sa ilang video. And kabalo man ta nga, ang amahan sa tanang bakak, mao ang yawa. O ako nagtuog ko nga, kung ipadaan nila ni ilahang bakak, buti pasabot, sila ng anak sa demonyo. Number 2 point, mahimong Diyos-Diyos ang usa ka butang kung ilhon nimo ng Diyos ang maong butanga. Nga naman, kaya dili ganit tinuod nga Diyos, no? Kung dili tinuod nga Diyos, but pasabot, nagtuo ka nga na ay divinity ang butang nga imuhang gisimba. Question, kita ba mga Katoliko, nag-ilabas sa mga ribulto, prasin nasa tong likod karon sa krusipiho sa tuang Ginoong Jesucristo, nag-ilabat nga Diyos na. Klaro man ang atong pag-ampog pagsimba. Yung tag-amahan namo nga anaa ka sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mingon sa langit, etc. Wa man tang mingon nga amahan namo, mipilit ka ng ribulto or gilansang ka ng ribulto o ikaw ng ribulto, dili oy. Dili na mo'y pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung dili na mo'y pagtuo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, o niya ilang ipamugos nga mo ni atong pagtuo ng butang-butang kini moong mga tawhana. Sige, sulti na San Pablo, 1 Corinto kapitulo 6 bersikulo 9, ang mga taong tigbutang-butang dili makasulod sa gingharian sa langit. And Exodus chapter 20 verse 16, thou shalt not bear false witness against thy neighbor. Buti pasabot, bawal magbutang-butang. Pero sila, hilig kayo sila, gitawag og magbutang-butang. Number 3 point. Ka-third point na to. Ang mga ribulto nga naasulod sa simbahang Katolika, ribulto ka na sa mga santos. Nga naman, kay ang tanan nga mga ribulto nga naa din na, gawas atong gitamakan ni Santa Maria, gitamakan ni San Miguel, o naa sa kilid ni San Pedro, kana nagasimbolo lamang kana sa kana bitong kinaiya or nature or gitawag og grasya nga gihatag sa Dios dito nila. Kanang sahi nga grasya nga gihatag sa Dios dito nila mo nang gitagaan og mga symbols ba kay paday mo ni San Pedro mo ni Santa Maria. Mga ribulto simbang Katoliko, mga ribulto na sa mga santos. Ilabi na kining ribulto. Kining image sa Kristo nga nagbitay sa krus. Asa man nakitag mabasa sa Biblia nga mga Diyos-Diyos na. Be, sa tagad ko yung sita sa Biblia be. Nga nag-ingon ang balang kasulatan na kanang ribulto ni Kristo, ribulto sa mahal na ribulto sa mga santos, mga Diyos-Diyos na santos na gani tawag no. Pa man ta mo ingon nga ribulto na sa mga Diyos. So, baka kuning mo ang mga tawana. Again, ang amahan sa bakak mao ang yawa. Ayun mo pa nila. Basta ko na magsimba daw kuno ta mag-atubang daw sa ribulto, ang ribulto na daw atong gisimbahan. Ay, di tigbasag Biblia. Wa nakahibalo sila, wa sila nakahibalo sa kanang tradisyon sa mga Hudyo kaniadto before ni abot ang Kristyanismo. Wa sila kabantay nga ang mga Hudyo kaniadto magsimba, mag-atubang sa altar sa Jerusalem, sama sa gihimo ni Josue. Josue kapitulo 7 bersikulo 6. Magsimba sila, mag-atubang dito sa arka sa kasabutan. Exodus chapter 25 verse 18 to 22, ang arka sa kasabutan na ay ribulto. Ang templo sa Diyos, 2 Cronikas kapitulo 3 bersikulo 6 hangtod sa 10 na ay ribulto. So buti pasabot ang ginapresent sa itong mga higala ng mga dili Katoliko, half-truth. Nga naman, tungod kay, klaro man, ang balang kasulatan, ang Ginoong Diyos,
wala magdili sa mga ribultos, sa mga balaan, or mga being, kadtong mga persona nga naay koneksyon didto niya. Ang gidili sa Dios klaro, kanang Dios, kanang ribulto nga giilang Dios. Ug wala nakasupak ang Santa Iglesia Katolika, Apostolika ni ana. Nga naman, klaro ang gitudlo sa Santa Iglesia. Sa Second Council of Nicaea ni atong 787 AD, nagkanayon nga kitang mga Katoliko, wala ta magtuo nga kanang maong mga ribulto na anay mga divinity o uban pang mga virtues. So buoti pasabot, katag tin-aw mga higala, mga isuon, klaro ang pagtuong Katolika ug wa masayop ang mga Katoliko sa pagbaton sa mga ribulto. Ang nasayop lamang kanang mga tawo nga tigbutang-butang sa tong pagtuo. Aron labay ng taghugaw, aron mamahimong tan-awon ta sa ubang mga tawo nga hugaw kay para sila mo itan-awong limpyo.